Kopi bosian no dong suap tadaw konom o sisam nubuhan kotohu. Susuap po si koy do inoy detid kakadazan do maisot do isok gana do kakadazan do maisot tumugium si koy do takanon di kanangan ngabi do tuhun do India kamay di do Malaysia. Yang kibana gida iti, maisot iti, loti, ko roti, canay ko, chapati kakanya. Tiga gyam anang sabo na makan. Yang nakaikot na iti iti, iti sunod iti, panang luhiyay ho. Kibana pipio, kaday, papadagang, kaday kakanon, do yang kay tuhun na India nga kada ko katigabo katigog tu nakotindoy si hodayti do hide do dati tiba do himok apat sakag sinakagon do tuhun nga bidetiam na dadi di do tuhun do maisot te ko tuhun do Thailand iti isay-isay na po biozui anangan do lumuam akan do roti canay, roti kosong, roti chapati kamay di nga tamay mo kibari ti tabi na ko nga bi miho na yo mugas kedo ya iti na pa iti tinga ko gumana pa nga tuhon do silam tuno silam tokitoko awi ako mo siya rin tinga iti nabi iso ikana kadazan panang may so iti ko gumawa na pa iti tinga tundo sila iti hindi mo iskahintong mga kanan iti nga sumubuang pahit ya so sumubong kahit ako pag gumawa na pa dititing suhundo silam na di ano na pa itakan na niting itakan na ni kamazon di doon suhundo silam mo kano yung tabi na yung nabi chapati, roti canay, roti telur kano sa manood roti chapati, roti canay, roti telur noodles yan. Nan, roti nan. Roti nan. Wow. Ito, roti nan. May tino siya rin, tapos sabi po na sama. Lekot na. Hello. Wow. Ako so diyan na di sabo. We don't need to go back to Malaysia. They have all. Kaya ko ano iti? Roti nan. Oh, okay. Ibarit ya. Kasi sorry ya. Kung ibarat susu, anangan jadi susu titi. Ibarat kira tetare. Ngayon ka natin pinay ko ngabi. Si susu manis. Ya, anangan sige makan do. Kabat kembali surga. Pada kembali surga takkan main na belakang itu nama panakun. Amin. Nah, roti nan. Roti on. Tina po nga ikong sambal ako. Kaya mingkari mga kanya. Tapi naik ko nga bi. Ako katagang nikot na KL ya. Iba na giliti. Puro sa Malaysia ba? Malayo. Okay, ito na namin. Oh. Mananang ikon. Betul ni, Pak. Roti telur. Roti telur ya. Anang aja do. Mana yang mengai do? Susu. Saya tarik sama ini batu benih mami.
teh do tolikon teh tarik ang kibari ti. Nah. Okay. Bah. Kita kinangin teh tarik. Gimana gitu tea? This one is a tea, right? Tea. Gimana tea lah? Masuk uang kan ya? Akan ada pinay kong abi. Mo to ito makan ya titi. Ito bos yan,